Mga kaidol, dako kayo salamat dako mga kaidol. Salamat kayo sa akong pasayro mga kaidol. Palihog na kong share ani mga kaidol para makaabot ni dito sa akong pasayro mga kaidol. Makita ninyo mga kaidol. Ako siyang pasalamatan mga kaidol. Dako kayo akong pasalamatan mga pasalamat mga kaidol. Kay iya kong giplitihan og 100 mga kaidol. Ang dapat na buhaton sa isa ka tricycle driver, dili mamili og pasayro o nya dili mo bungat, dili mo presyo kay ang pasayro na ay utok na ay kasing-kasing nga kabalo maluoy sa iyang isigataw, dili na kinahanglan nga pugson pa nimo siya, presyohan nimo siya. Ang dapat na buhaton sa isa ka tricycle driver, mupasakay lang siya, mupasakay kay ang tao kabalo na siya maghuna-huna. Imbis kay naguna-una siya nga tagaan kag dako-dako, pero kay imo man siyang gipresyuhan na nang luod na hinon siya na dili na hinon to dayon mo nang wa day lain angay buhaton sa tricycle driver, hatod lang ka nga hatod basta imo lang ruta, dili lang to sa mga bawal nga ruta kay ang tao di ay nay kasing-kasing. Karon mga kaidol, ni sakay ako pasayro gikan diri sa Kuan, Y Hotel. Unya paingon siya dito sa Kuan sa kaning sa insaingan aning Sakor. Oh, Sakor mga kaidol. Unya moingon unta ko mga kaidol. Pwede baliduha lang 20 moingon pero wala ko moana mga kaidol. Dili ko mag-ana mga kaidol kay maulaw ta mga kaidol. Munang ako lang siya gipasakay mga kaidol. So nagtuog ko nga ang i-plate mga 10 or 20 mga yun ana. So pag naog niya mga kaidol, gitagaan kong 100 mga kaidol, dako kayo akong kalipay mga kaidol. Kay dugay na ipangitao ng 100 mga kaidol. Duha na ka kilo ning bugas mga kaidol. O palitan na tamban, sudan na lay kulang, balilag tamban, awa na. Busog ng pamilya mga kaidol. Munang palihog na kong share mga kaidol kay para nga makaabot gid ni dito sa iya mismo mga kaidol. Ang pasayro nako, shout out nimo Migo, salamat sa imong grasya Migo. Dagan kayong salamat kay nalipay ko dako kay maupay pagawas nako. Ako motor na blaka ko kay way gasolina, pila na lang katuyok mahubas ng gasolina. Pero kay naswertean ko kay imo kong itaga grasya. Makatubil na dayon ko ani. Oh, bang ang akong pasayro ni sakay gikan diri sa Y Hotel Montilla Boulevard. Nagpahatod dito sa Sakor kay nagkuad siya dito, nangita o ganang boarding house, muadto daw sa siyang boarding house kay nasa nakita ang gahapon boarding house. Kunya nasa ay bag nga nasa ay malita nga dala. So dagan kayong salamat long sa imong grasya long. Unta dugangan pa unta sa Ginoo ang imong grasya. Blessing Tagalog dagang blessing sa Ginoo kay nakay kasing-kasing nga kabalo ka maluoy sa imong isigataw. Og mga kaidol, palihog lang kong share mga kaidol, one time lang mga kaidol para makaabot din nga to sa iya mga kaidol.